Tanong mo sa akin, sino nga akong mahal? Better luck next time, literal nga ilak gyud o ikandado ang portahan aron di masakpan. Kini ang TikTok video post ni Kapuso Drama King Dennis Trillo nga gikalingawan sa mga netizens. Sa video, makita ang paglipsing ni Dennis Trillo with feelings pa. Apan mikalit lang og lili si Jeneline Mercado, hinungdan nga mihunong siya. Atol sa TV guesting ni Kapuso Black Rider lead star Ruru Madrid sa Fast Talk with Boy Abunda, emosyonal siyang nagpasalamat sa iyang hinigugma nga si Bianca Umali. Kini human gipangutana ni Boy Abunda kabahin sa iyang inspirasyon ug dinhi niya giangkon nga dako ang nahimong papel ni Bianca sa kalampusan sa iyang showbiz career karon. Samtang sa Black Rider, nahimong mas kulbahinam ang mga fighting scene kauban ang mga veteranong action stars. Si Benice nga gidala ni Kylie Padilla, asawa ni Elias, ug dinhi magtuyok ang istorya sa panaghigugmaay. Apan dagang hagit ug babag ang musuway kanila aron mapamatudan ang ilang gugma sa usag-usa. At ang ipa ang mga nagkanindot nga mga eksena sa Black Rider alas 8 sa gabi pagkahuman sa 24 oras.